Dulang sa 30 ka mga water tanker ang gimobilize karon sa Metropolitan Cebu Water District kung MCWD alang sa kabaranggayan di nagnihit ang supply sa tubig. Kini aron maggamit o may magamit ang mga mulupyo sa pagpabilin sa kalimpyo subay usab sa krisis karon sa coronavirus disease. Ano ang report? Admitido ang mga opisyal sa Metro Cebu Water District MCWD nga may mga dapit. Diin may supply sa tubig ilabi na ning init nga panahon. Busa mihimo sila karon og lakang aron mapalapdan pa ang ilang serbisyo ngadto sa katawhan. Kini ang mga mobile water supply sa MCWD nga motuyok sa kabaranggayan isip pagpatuman usab sa kaning basic hand washing o kalimpyo sa atong palibot pagkumbati sa coronavirus disease kun kining COVID-19. Pakabuan man sugod so until Mayo no Mayo para ni sa atong huwaw nga kuan dili lang kay COVID ni para sa nis atong huwaw kay muubos man ang production sa tubig. Mulibot ang mga water tanker sa mga dapit diin. Nagnihit ang water supply dili lang sa Dakbayan Sugbo apan apil usab sa bang dapit sulod sa franchise sa MCWD. Sa Cebu City dunay mga dapit nga girasyon ang tubig tungod sa kawalay agas. Samtang adunay call center ang water utility nga pwedeng madangpan sa mga konsumidor. 24/7 kini apan gidasig ang mga tao nga mupadangan silang sentimiento sa masayo nga oras. Sa natay hotline, pwede sila mo tawag sa mong landline 254-8434. Nasan may cellphone number sa mong call center 0917-321-9821. Ang usasad is 0917-546-4278. Sa ilang mga request nga magpahatod sila og mga tubig, pwede lang ipadangat itong mga numero nga atong gihatag. Labi na karon nga natay sanitation na para pag-prevent sa COVID. So mao na ang gibuhat karon nga kinahanglan nga maabot ang tubig dito sa ilang pinayanan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.